Unsa man po'y hubad ani nga natawo ta sa Mayo 14? Kung ikaw natawo sa Mayo 14, maayo ka sa trabaho ug sa negosyo sakto ra pod, ug dali ra ka masina sa imuhang isig katawo, ug unsay naa sa uban musundog sad ka, ug ikaw madiskarte ka nga pagkatawo aron naa sad imong daghan sad kag plano sa imong kinabuhi, ug gusto nimo nga ang imong ginikanan mahatagan nimo og maayong hapsay nga kinabuhi, ug mopaeskwela sad ka sa imong mga igsuon, ug bahin sa imong gugma pag-amping lang gyud aron dili mainhan apan dili asawa, pag-ampo kanunay, ug ayaw sige pod og sapot-sapot kay maunay makadaot sa imong kinabuhi, kay ikaw ra ba taas pod ka garbo, maunay hubad sa imuhang natawhan Mayo 14. Ayaw kalimot mga friends sa pag-like ani nga video nga i-share sab ni sa inyong mga friends sa Facebook, sa YouTube, and then do not forget to click subscribe. Daghang salamat.